Sa ubang suplemento, mamahimong kulang ra ang kakusog. Basin mapunder ka lang. Pero sa Thunderbird Electrogen D+, dunay kompletong formula nga molahutay ug dugay para malikayan ang mga sakit ug stress. Kakusgan, kalig-on ug kabaskog sa bisan unsang panahon. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa bisan unsang panahon. Sa iban nga suplemento, pwede nga inilang ang baskog, basi mapundir ka lang. Sa Thunderbird Electrogen D+, may kumpleto nga formula para sa madugay nga kusog. Likaw sa masakit kag stress. Pangpakusog, bakod kag baskog sa anuman nga panahon. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa bisan ano nga panahon.